Ing-ini ni mem karon sa among balay kay di man mi makagawas-gawas. Ano? Mao ni si Sanchay. Ing-ini ni mo ni si Sanchay. Ano na wala gud oh. Ang salapit-salapit pang iyahang kuan buhok. Oh, naghukad siya kanon kay man ni hapon na may nganhe. Oh, maski pag unsay nahitabo sa social media, pati manggubot dira sa social media tungod anang mga nahitabo dira sa kuan, mga shutdown ug uban pa, wala problema ana mga galak kay napay pandemic, napay virus, daghang kay problema. Di tayo permanente magsige og kaning kaproblema, mangaon ta ninyo, nami saging. Nami papaya, nami saging. Og nagluto mi ganina kay nakadakop mi gini nagkuan, pirok-pirok ngadto sa taas sa among kuan, bungbong nga naipit ang tiil. Gisabuan na mo. Ang ini ni mga o na mitawgo na namong mga kauban. Anong gisabuan o? Nagsabaw mi ning kuan pirok-pirok gibutangan og tangkong. Oh, tangkong gikuha namo ning ngadto sa mga silingan nga ihian lang nila ditong tangkong gingnan na mga ano ihian man na ninyo nga pwede man nato na sa buwan. So, gihugasan mo pag-ayo bahalag ang so. Ing ini ni ano, nawag na mi sa mong mga kauban din he. Muna sila mag-uyab nga magsigig lalis matag adlaw. Way adlaw nga ni nga magdili sila maglalis. Ano Amo sang hulaton unsa may kasulti nimo ma sa mga panghitabo ron? Ah, kuan. Ah, neutral lang ta. Neutral lang. New normal mao man din ang new normal. Gawa sa man nimo na imo. Normal. Naon sa man na imo ang agtang ma. Kayo na. Inginin ni mo na mag anang mo na magbaybay. Hunas naman kayo. Inginin ni na si mao na si Digong. Oh, magampo na mi. Amahan, daghang salamat ng grasya sa ngalan ni Jesus mo luwas amin. Amen. Oh. Yang mo to yung uyab ko to si Sandara Park. Nga. Gadugayan no sudlay mura nagchihuahua. Mo na siya. No ko magsigtan og Korean. Ano, kadugayan, sus Maria Joseph. Oh. Nga may saging ani oh. Namalit na may dagang saging og prutas kay mao na lang ning kauno na mo. Dungan-dungan ta maunggoy. Mangaon sa mingan he. Ah, Ani mamaw mangaon ta ninyo dali saksay. kaon na sa fry. Si Sansay oh. Naunsa man kasansay, sige ra maglakaw-lakaw diha. Sige. Ay, Ginoo ko. Sige bagdoy-bagdoy ni si Sansay sig tan-aw dahiler. Na, bugay lang ko sa kay. Init po kayo sa inyong tulog. Ingiing. Kaon ta ka. Oh, mangaon og sabaw kay aron og mga buang ta kusgan. Ana, og mabuang di kusgan oh tinawa. Ang naglokdo ganina og kuan oh. Kumusta ang pamaol ko? Naligo pa yun siya. Ah, naligo. Oh. Bad. Hindi, maligo sa kanya ni Maho namang piot-piot. Di maligo ka talaga. Pag maligo kag sayo, di kay baliktad. Tulog ka niya, baho. Awo na imong kuang. Dun, daghan lagi puti sa imong lawas. Anag Parang daghan na, maulam gyapon. Sa imong likod. Unsa man din ang puti? Di ko. Tabang lang ni manang. Ha? Tabang lang. Ing ini ni mangaon sa minganhi. Ang sabaw. Kaon kayo? Itabang na kay ubot ang asin, maalaan tag isda sa bato.